Gilusad sugod karong adlaw sa Commission on Elections ang automated counting machine nationwide roadshow. Ang maong bag-ong makina mo'y gamiton alang sa 2025 national and local elections ug Bangsamoro parliamentary elections. Atong sayron mga katikaran, subay nini pinaagi ni Argil Relator live. Argil. Sara, gipasabot sa COMELEC ang mga angayan o dili angayang buhaton sa pagboto. Labi na kinatawag nga overvoting aron nga masigurado gyud sa botante nga maihap sa makina ang iyang boto. Labi na karong umaabot nga eleksyon nga bag-ong makina ginatawag na automated counting machine ang gamiton sa COMELEC. Inay 12 lang, 13 kabuok ang gishadan sa balota sa pagkasenador ni ining botante. Busa, wala gihap sa makina ang iyang boto sa maong posisyon tungod sa overvoting o pagboto og sobra sa nakatakdang ihap lang sa matag posisyon. Dunasay gimarkahan ang safety feature sa balota, busa gireject sa makina. Dili na siya makapangayo og bag-ong balota. Apan gitestingan nako mismo ang pagboto nga sakto sa ihap sa matag posisyon ug walay laing marka. Busa, walay problemang nasinati gikan sa pag-feed sa balota, pagbasa sa boto ug ang paggawas sa resibo. Kini pipila lang sa mga angayang hinumduman ato sa pagboto sa umaabot nga 2025 national and local elections ug BARM parliamentary election. Gani, gipahinumdum kini sa Commission on Elections dihang gisugdan karong adlaw ang nationwide automated counting machine roadshow. Automated counting machine na ang bagong makinang gamiton sa umaabot nga eleksyon. Gawa sa resibo kung asa ma-verify sa botante kung tama ba ang nabasa nga boto sa makina. Mamahimo sa makita sa mismong touchscreen ang gishadan nga balota sa botante. Kung sakto, ihulog na dayon ang resibo sa built-in receipt compartment. Ang number of ballots should be equal to the number of resibo. Kasi later on, i-match na siya because ang kada resibo ipabasa pa man sa machine for review, for transparency. Para makita na daan na kana na clustered precinct, makita na daan ang results. Ang number of votes, okay, na nakuha sa mga kandidato. Sumala sa COMELEC, estrikto sila sa pagpatuman nga bawal ang pagkuha sa mga botante og picture sa balota. Ingon man ang resibo, human sa pagboto ug ang ACM screen. Hinoon, wala ginabawalan ang watcher sa paggamit og kamera ug galing dunay pagpanika sa presinto. Una pa man ang actual demonstration, naglusad og voter education ang COMELEC, diin gipasabot ang mga pamaagi sa pagboto. Ingon man ang features sa bag-ong ACM. Daghan kayong mangutana if identification card is needed when you vote. No, there's no requirement for ID. Okay? Ang requirement for ID is if somebody objects as to your identity. Sa tibuok Davao Region, ana sa hapit 3.4 million ang rehistradong botante. Di na naa sa sobra 1 million ni ini ang anaa sa Davao City. Sara, gawa sa kick-off sa roadshow karong adlaw nakatakda sa maduling mga schedule ay pahigayon ng mga COMELEC offices sa kada iyang barangay. O kining mga grupo o organisasyon mamahimo sa mag-request sa COMELEC aron nga makapahigayon silang lugar ug samang aktibidad. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.